Hi guys, welcome to my laging ning. Hi, ngayon tag piret. Imo ah. Kuha nimo. Wala ko. Muskinsin ko ni ato ko ni. Pulira. Tama na nastil ako guys. Na guys ay yung tapad sa ungkwa nga isda guys ay sana all. Siya kaya tayong wana charge ang cellphone lupato na dugay puno na eh. Bamer. Ha? Nan kayo? Ya guys oh. Can you see? Katon ron. Oh nan. Punuhan na yung ginahali na. Ushi. Ako ko ada. We're just chilling mga tropa basta walay masuko. Chilling dadere, vibe na mo kay G. Chilling with my fucking homies. Kana isda eh. Purbiyag. Chilling dadere, vibe na mo kay G. Chilling with my fucking homies. Chilling dadere, vibe na mo kay G. Ano pet? Ano pet? Try sabay sa mong tirada. Storya bisag aha, walay undang ang katawa maong. Kung gusto kang malipayon, hala sige sabay. Basin taod-taod. Mura ni usa? Sabay kay galugos Tulo? naman ka diha og katawa. Unsa may rason anang butanga. Kay kung aan ka diha ilapag na pre. Pakita ami sa imong dala na MJ. Oops, kining tapuka. Grabe ni ka hype. Ligay sa mga face fight. Pero ni good life mo shot mig tanduway. Kung wala na Klaro ba ka sa video na eh? tonight on the mic. Ang mata kay naka-on Klaro ba? Kumusta na mo diha? Kung sa may tira da nga nung gata nga. Sulod. Kilantas sa hood. Mangita taglingaw. Lamian akong mood mo. Mura galo tao. Arat pababaw. Uy, asa naman ang uban. Tanan ng hunap. Kinsay gigulap. Nagbahis ang sila. Very good. Mag-iat. Di lang ta mag-iat. Di Bukutan na isa ay. iat. Kay good vibes lang ta dire. Yung tuloy, Bayemi pre. Manganta matay, mga tawa. Hala ay kapag luman, tarunga lang na ang tinagayan. Di naliog. lalim sa sakit ang tiyan. Pero okay ra. Itag sarani makumpleto ning tapuka. Maong sige na. Aryahin na diha. Akay kami na'y bahalag pangatawa. Asa ka pa doon. Alik diri sa bay. Hoy! Hoy makapugong sa amats di makalik. Tulo na eh. Wa na itong bahay lupad bisag walay pako. We're just chilling mga tropa basta walay masuko. Chilling ta diri. Tulo na guay. Chilling with my fucking homies. Chilling ta diri. Oh guys, Vibe na mo ka G. Maong bay. sakit pa nigtunok sa danggiting ba? Chilling ta diri. Vibe na mo ka G. Chilling with my fucking homies. Chilling ta diri. Gamay-gamay ra. Dili na mapunga nagkabuang bahala nagmabilang ta diri. Vibe na mo ka G. Chilling with my fucking homies. Uy, ubas akong cellphone. Okay. Vibe na mo ka G. Maong bay. Chillan. Chillan ta diri. Vibe na mo ka G. Chilling with my fucking homies. Chillan ta diri. Basta-basta ko ni mga isda ka. Dili na mapunga nagkabuang bahala nagmabuntaga. Ganiha para ba ko kaligo kay gi. Taki og an. Taki sip on. Eh.
Ada pet? Siya kay guys ha, kay wag gyud may man, wag gyud may videographer munang. Yan ta. Ano sa? Musa? Lakaw. Eh. Sana all. Kuda ko. Turun, kitaan ka na ko. Ay, isa. Ay. Wala na klaro. Sana oy klaro. Lago ka kan? Naman si Maral na. Kuha. Gusto ay tumala. Sorry na pagtanaw di ay. Agaw. Yuto si kita din ako di ay. Uy. School of fish. School of fish. Kamera. Loh, oh. Kumaya ka lamang. Mamahalin.
sus 3% na lang gid ang cellphone. Kedua ko na tunog danggit. Ako ang TL una. Nawala ang kuan ra. Nawala. Nan. Nawala ang kuan dar. Ang Tapay. wala. Wala gudbaran ma. Gudbaran. Magihubad ba? Ikuha ka ha. Ikuha. Ha? Ikuha. Okay. Tawo. Sige ana to. Sige ana. Yan na og kauban. Este. Dirigat kurang ko kuan dira. Mama, kenal mama ra. Wah. Yan dire. Full up dire na. Butang ni be. Lubat na pud na yawad gyud. Ina ko di sa ato ari da. Ha? Kamot ang nutanya patayo ko ari sa mata. Mo gyud kay mahambunan man. Ang kuan pod ang pataw makuan pod. Mabale. Bali. Tinggal lagay ka na. Tinggal lagay ka. Gagmay ba tayo pakita no? Danggit kundat kay ngod. Langgit kaya kita ko. Matay gituga, kay lusot man taw. Ha? Lusot na, gituga taw. Oo. Og kuan ako og kuan gani. Ano ang pagbabaw namang gud ko pana. Di mo gud ko ka ayo. Gawad pero pa ko langgit. Kita. Dili ko